Ako, si Los, DRC, tindira jud kog isda sa una gamay pa ko. Sa akong pagkatao, ang akong relihiyon, Katoliko jud. Sa nag-eskwela pa ko sa high school, sulod kog laing mga relihiyon kay mamati ko, gusto ko mamati. Nya, kasulod ko anang Mormons, Seventh-day Adventist. Sa batanon pa ko, ganahan ko, mamati anang sa Biblia kay sa una go diri sa amo sa plaza, adunay magdibatihay ang lain-laing relihiyon di sa plaza mahapon. Moadto jud ko nya, giganahan ko mamati ba nga. Inani di ay ni ang kuan nga naglibog pud ko nga. Parehas naman ang tagituhuan. Unya nga nung maglalis man sila, magdibatihay sila. Musimba man ko kada Domingo jud ko kasimba sa Katoliko, pero inigawas hawang ka kung gibatya nga murag naay dako kaing kulang. Kay sa Katoliko, kag may ra kaing verse sa Bible basahon niya, ilang opinyon. Naghandom jud ko nga kanindot ba makabalo unta sa mga pulong sa Dios nga akong kuanan kay gusto ko maluwas. Atong batan-on pa ko, wala na ko nagi-apil ang pagsuri sa iglesia. Naon mi silingan nga iglesia, pero amo lagi istorya sa among silingan pod nga kung iglesia ka, kana ilang reliyon, kung mo absent ka, pabayron ka. Ang imuha pong income, kuhaan nila 10%. Mo nila mga daghang mga pangdaot ba? Kami mga Katoliko god, basta may Semana Santa, adunay pag maglantaw mi sa salida sa TV, bahin anang istorya ni Moses. Natingala ko nga nganong katurang mga Israelita nga naa sa Ehipto, maura iyang kwaon ito, maura gipakuha sa Dios o paagi ni Moses para dadon niya sa tabunok nga yuta nga ang Kanaan. Usa ka bisis ana mingon akong anak nga, ma nindot man ang patakaran sa iglesia ma, ko diin man ka nakakita ansa sa TV, INC TV ma. Ingko, sige masulay kog tan-aw ana. Kanang ilahang lingap ma ba mutabang bisag dili kapwa nila iglesia, laing relihiyon, tabangan nila panahon sa kalisod. Anang gabi nga ng lantaw ko, ang nataymingan ako gilantaw, ang salida ni Ka Felix Manalo. Naganahan ko kay Biblia jud ang iyahang mangutana, nya tubagon gid niya sa Biblia. Nya labi na katong ang iyahang hugot nga pagtuo ba nga katong naihapon nga ning sulod nga tiunan sila og pusil. Dito ko nakakuan nga hugot gid kaayo iyang pagtuo sa Dios nang mao ni gusto gid ko ani nga kuana magsuri kuno ko ani. Nagpadayon ako og lantaw sa INC TV kaning paninindigan, mga convert stories, kay giganahan ko sa ilang mga istorya. Gusto gid ko nga mosulod anang kung mao na ba gyud ni ang tinuod nga panon nga akong pagasudlan. Aduna poy katong ako nakitaan nga nagsuri pud siya sa iglesia. Turning point nga ngano ni sulod siya kay daghan ko siya kay Biblia nga nabasa. Nisulod siya daghang relihiyon pero wala pud siya na pud siya gipangita. Muna nga ako siya na nagtan-aw ko makaingon siya nga kani sama nako nangita pud ay siya sa tinuod nga relihiyon nga angay sudlan para sa kaluwasan. Nakaingon ko nga giganahan ko magsigil lang kog lantaw ato magabi mauli ko gikan sa merkado. Napanood ko katong sa Africa, katong sa bukid nga ang ilahang balay mga lapok, mga tanom, dito ko naglantaw ko ato kay obserbar ko nga dili lang diri sa Pilipinas ang Iglesia ni Cristo. Kun dili naabot na siya sa halos tibuok kalibutan. Ma-Japan, naapod dito Singapore, Korea, na US, sa Europe naapod. Tungod ato giganahan ko nga nakahukom ko nga mag-obserbar kuno ko aning iglesia kung unsala ni sila. Sa una pa sa gagmay pa akong mga anak, iyan ako anang imbitahon kung pwede na ipamamahayag, mukuyog ba ko, dili jud ko mukuyog kay hadlo ko ba kay kuan ko no bayaran o absent ka, daghan mga gidili ba. Munang dili ko ana. Usa ka bisis pag-agi ni Sis Bibi nga musamba, nihangyo ko niya. Natingala siya ngano nga sa una imbitahon tika dili ka mukuyog. Pero nganong karon nakadesider man ka nga musamba. Ingko mo obserbar lang ko day kay ganahan ko mo obserba na ng inyo ug unsa nang inyong simbahan, unsaon pagkuan ninyo.
Moto iya kong gipakuyog. Moto pirmiro jud akong sulod, pag sulod jud nako, naganahan ko kay linong nya dili pares katoliko nga banha na mga magtabi, na mag-cellphone. Nya sa diha na nya pag-awit, murag dulot sa kasing-kasing nga nindot kayo ba? Samot na nga pagsugod na gyud og kwan silang ministro, pagtudlo nga ang iyang odayong gisgutan panon kanang sa buhat 2028 panon kay kung gusto kong kagalingon nga mao na dagway ni ang panon nga imong ihatag nako nga akong angay sudlan. Nagapamati ko, nakabalo ko sa mga pulong sa Dios nga inaana di ay nakaingon ko nga informative kay ba. Naganahan ko ning ingon ko sunod pagsambam kuyog na pud ko. Mupalit kog kaan, ara ko sa relief, mupalit kog sayal og blouse. Mao na akong sulti niya. Muna ako jud nasabtan sa nadugay na akong samba nga tinuod jud nga aduna gyud siya pinili nga katawhan nga panon nga ang atong Ginoong Dios nga angay sudlan aron ta maluwas. Muna nakadesisyon ko mga 2 ko ka bulan sigig samba, sigig suri ba. Kun unsa gyud na muna naka-desisyon ko nga kinahanglan ako magpadoktrina kay nakauyon jud ko, giganahan ko. Gusto gyud ko nga moalagad sa Dios para ko maluwas og ang mga anak maapil unta para sa kaluwasan. Sa akong pagpadayon sa pagsulod sa iglesia, ako yung nasabtan, mao na gid ni siya ang matuod nga relihiyon. Kun kaluwasan ang pagaistoryahan kay ang ginakuha nga mga pulong ana sulod sa Biblia. Nga ang Biblia mao man usab ang pulong sa ato ang Ginoong Dios. Muna didto nakadesidir gyud ko nga magpabilin gyud ko sulod sa iglesia. Katoliko pa ko, ako nabatian nga ang iglesia adunay paghalad pero mga islag 10% sa imuhang income. So, sa dihang nasulod nako sa iglesia, dili di ay tinuod. Kinasingkasing utsay imuhang mauyunan nga ihatag, maoy imong ihatag dili pinugsanay. Dili tinuod nga mga 10% nga mo absent ka, pabayron ka, dili gyud ay na tinuod. Ilaha pangdaot lang gyud sa iglesia. Sa akong pag samba nga mangutana nya Biblia pud ang mutubag, dili makahimo silang ilahang opinyon. Sa panahon sa pagsamba, dako kay ang akong kalipay. Naghinam-hinam ko nga makabati na pud ako sa pulong sa Dios nga angay na ko may makatunan tungod kay naa na ko sulod sa iyahang panon. Ang panon nga akong gipangita para sa ako ang kaluwasan. Nagmahay ko, nganong karon pa nga nagulang nako, mao pay pagkabalo nako nga aduna gyud ay tinuod nga panon nga gipili ang atong Ginoong Dios. Mao kini ang iglesia ni Kristo. Kung nakabalo pa lang dai ko sa una ra unta kong sulod nga batan-on pa ko. Akong gipang imbitar panahon sa pamamahayag nga unta hatagan sila og kasing-kasing nga dili magbagahion nga paminaw nilag maayo ang pulong sa Dios nga gitudlo sa pamamahayag ug unta magsuri pud sila. Wala man pasabot nga diha mo iglesia ka kun dili magsuri sa sila kun maubag gyud ni ang tinuod nga relihiyon nga ilang gipangita usab. Dako kay akong kalipay. Akong panata gani sa Dios nga unta ang akong mga anak kauban sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya madadala nako sila dinhi sa matuod nga pag-alagad sa atong Ginoong Dios. Sa pagsulod nako sa iglesia na may balay, gamay pa ni. Sa dihang sa ako ang pagpaninda nga nasulod nako sa iglesia tungod sa iyang mga panalangin sa atong Ginoong Dios, nakapatukod ko anam-anang padako akong balay. Nakakuha mig sakyanan. Ako mga bata humana naman. Kana ilang giingon nga mapudoy kuno ta kun mosulod ta sa iglesia dili gyud na tinuod. Mas naa dinha ang panalangin sa Dios kanato kun mosulod ta sa iglesia. Adunay bendisyon ang atong Ginoong Dios kun tinuod kaniya nga alagad. Sa adlaw-adlaw malipayon kaayo ko kay nagtamod ko sa pulong sa Dios nga miingon siya nga kun namati ka lang sa akong mga sugo ug imo kining gisunod, buhay na payapa at masagana. Sundon lang ang iyang mga sugo,
imo kaning tumanon ug imo kining pagabuhaton. Mao ni imo ang para nako maunay akong gimuong gabayan sa akong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Wala nimo pangayua pero iyang ihatag sobra-sobra ang iyang ihatag. Nagpasalamat pug ko nga sa sulod sa Iglesia ni Cristo daghan silang mga programa para ang tao maimbitar o magsuri sulod sa iglesia na ay INC Radio, INC TV, kay dili man lisod ang pagpamati god magpungko ra man ka mulantaw. Mao ni akong giampo nga unta daghan kog maakay